So kaniday no is dili na jud tani dapat nako i-content. Kay lagi nakauli mi ani sa bukid sa moang balay. So inaani ang ako ang nadatnan dito sa moang balay pag uli na mo. Ay dapat ing ako ang baboy na among sa kahugaw sad please lang. Og kabalo ko daghang mo ba siya ni pero part naman jud ni sa ako ang pagka-content creator og part na po ni sa akong trabaho mo nang ako i-share sa inyo ang ako ang life story. So anyway, mayong adlaw di ay sa tuang tanan. So kani di ay is padulong na mi pauli ani sa moang bukid. So samtang nagbiyahe di mi nakakita di mi og durian nga tag 50 ra ang kilo. So mo nang nipalit sa kudaan. Kay samtang nagdagan ang sakyanan so magkaon-kaon sa ako diri ba please lang. Kay ang biyahe magud na mo ani day is 4 hours na dala traffic na siya kay Iligan City to Aurora Zamboanga del Sur na. Mo nang samtang nagbiyahe mi is daghan kay ming gipet-hapit nga mga pagkaon kay para di mi magutom sa biyahe ba. Anyway, i-share din ako sa inyo ang ako ang life story as a content creator. So kanina nga tayo mga Inday no is dugay kay ko wala ka uli sa bukid or pila pud ka month nga wala ko kabalik or wala ko kauli sa moang bukid. So kabalo jud ko pag abot na mo sa bukid ani is walay mga niluto or walay mga pagkaon nga luto ba kay lagi wala namang gud ang akong mama mo nang wala na mo prepare sa moang food. Mao nang nag-drive thru mi ani sa Jollibee diri sa Tubod, Lanao del Norte kay para pagkaon sa mga bata. O kanidi nga dalan mga Inday no mao din na ang Panggilbi padulong og Tanggob City. O kanidi nga tay mga Inday no nganong ning uli mi kay lagi birthday ni sa ako ang mama so managkot mi mo og tumigong binteryo. O gisubay na sad nako ang ako ang gamay nga business diri nga babuyan. Kay ang plano magud nako karon nga year day is akong dugangan ang ako ang babuyan. Kay para madugangan unta ang akong negosyo diri sa bukid. O karon di ay 5 months so i-update na sad ta mo kung nakaginansya ba jud ta sa tong babuyan diri sa bukid. Og fast forward ay ta mga Inday no is naabot na day mi diri sa moang balay. So pag abot na mo diri sa moang balay so kadyo tra jud kay mi nagstay diri kay lagi grabe jud kahugaw ang moang balay. So inana ang sitwasyon sa moang balay karon. Kay kadi manggod ang ako ang fatherland is naminyo siya og ikaduha. Kay kami jud sa ako ang mga igsuon kung naami diri sa moang balay sa bukid is manglimpyo jud mi manilhig jud mi diri sa tugkaran og naglimpyo jud mi diri sa moang palibot. Pero sila nagali ang namuyo diri ang bag-o og daan nga dahon nag-usa na so wala na silig-silhig ang amo ang tugkaran. Kay lagi para manggod sa moa importante jud nga limpyo imong balay kay lagi pag nakay kalit nga bisita is dili jud ka maulaw mo pasakas imong bisita ba. Pero karon inani na kahugaw ang amo ang balay. So kani dili na jud unta ni dapat nako i-share pa sa kadaghanan no kay lagi amo man po ning family problem na unta ba pero kailangan jud nako ning buhaton. Kay lagi daghan na kay kong nadungog dira sa moang lugar nga lagi hugaw na daw kuno kay among balay ug daghan na sad po kay sila lagi ka istorya sa moa ba. Mo nang gusto lang nako i-clarify nga sa panahon nga kami namuyo dira is grabe jud nakalimpyo ang among balay ug wala jud na ikastorya ang amo ang mga silingan. Pero marag dili na nako makaya no kailangan na jud nako siya i-appeal sa ko ang vlog total kay content creator man ko o di ako na jud ni panindigan please lang. Then pag abot na mo ani is nag CR mi kay gusto lagi mi mag CR kay kabalo man jud ka magbiyahe ta is kailangan jud pag abot is maka CR ta. So pag sulod na mo sa CR day grabe ka hugaw daw labaw pa sa public so mo nang wa ko ni dayon og pangihi day. Og pagkakita nako sa mong CR day ang akong kakalibangon day is nawala. Pag sulod na mo sa mong balay so inana kahugaw ang among balay ug inana pud kahugaw ang amo ang rip. Wa na ko kasabot og balay ba ni ako ang gisudlan ug unsa ba ni budiga baka ni ambot lang. Hasta ang lamisa nga butanganan sa plato ug ang ilang tray sa plato ug ang ilang mga plato is walay mga hugas. So nakahila ko day kay sa panahon manggod nga naa akong mama diri is grabe jud ni kalimpyo gamay lagom ani kuskuson jud sa akong mama. Pero karon naminyo ang akong papa inani na sila kahugaw pati lamisa, plato, kutsara, tinidor or unsa pa na dara grabe kahugaw ay mga hugas. Unya ganahan pa ka mustambay ug inani kahugaw ang balay nga imong maaptan. Mo nang dili na mi ganahan mauli diri sa bukid kay lagi wala mi kastambayan wa mi katulgan kung gusto mi mo pahuway. Mo nang nag-decide ko ani nga ulion na sad ako ni balik og limpyuhan na sad nako ni tibuok balay. Kay wa ko kabalo og napabay ni puyo aning balaya karon. O siguro engkanto ang namuyo diri kay lagi wa jud kakita og unsay hugaw. Og wa sad kabalo og manglimpyo ba jud og dili. Ambot lang og nganong nakaako sila sulod diri sa balay og nganong nakaako sila og tulog diri nga pagmata og pagtulog ni nagna kahugaw ang balay. So ako kasabot sa tinuod lang jud. Pati ang pintal sa balkon halos dili na nimo siya maila. Ug ang tiles sa mong balay grabe na jud kagahi ang mga hugaw. So siguro pila na siya kabulan nga wala siya limpyuhi or wala siya namapan. Unya ani mga panahona is wala na ko naabtan ang ako ang fatherland kay lagi didto daw sa bukid ni agto siyang mga hayop na nugway. Kay wala man lagi mi kastambayan, wala mi kalingkuran kay lagi perti manghugawad yung balaya. Mao nang nag-decide ko nga manglakaw na lang mi mo agto na lang mi uminteryo managkot mi dito sa akong mama. Kay para pag humana mo upanagkot is mulargo na lang pud mi ubalik sa Iligan City. Kay ang gusto man tan ako mahitabuan ni kay lagi birthday man ni sa akong mama is magsugba-sugba sad unta mi diri sa tugkaran ba. Unya kay hugaw man lagi kaayo mo nang wala na dayon tanan ang ako ang plano sa birthday sa ako ang mama. Og anyway, mo ra dito ko i-share sa inyo og diri na sa day ko mag-end. I'm Emily and thank you for watching. Manang bye mo oy.